Nagkatigom ang Liboan ka mga agrarian reform beneficiaries sa labil Sarangani Province aron dawaton ang titulo sa yuta o certificates of condonation nga mismong si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mitunol ato sa distribution Huwebes sa hapon, Disyembre 5. Kapin 5,000 ka mga ARB sa entero Region 12 sa 1,251 ka mga land title uban sa 700 ka certificates of condonation with release of mortgage alang sa Sarangani. 1,123 ka mga ARB gikan sa Cotabato, 1,000 gikan sa South Cotabato ug 1,000 sub ka agrarian reform beneficiaries ang gikan sa Sultan Kudarat. Lakip usab niini ang pag-issue sa 1,248 e-titles ilawom sa support to parcelization of lands for individual titling kung split project tumo nga mapadali ang proseso sa pagpatitulo sa yuta. Gipasalamatan ni Sarangani Governor Rogelio Pacquiao ang Administrasyong Marcos Jr. sa paghatag niini og suporta aron makabaton ug kaugalingong nga titulo sa yuta ang mga mag-uuma sa probinsya. Our activity today is a reaffirmation of our government's commitment to uplifting the lives of every family, every worker, and every individual across our great nation. Sumala sa Department of Agrarian Reform ang pagbaton og kaugalingong luna sa mga mag-uuma usa ka paagi aron makunhuran ang kapit-os ug matabangan ang food security program sa gobyerno, rural development ug pagkaproduktibo sa agrikultura. Sa mensahe ni PBBM, ang paghatag og igong suporta sa mga mag-uuma nga mamuhunan sa agricultural ug sustainable land management makapalig-on sa sektor sa agrikultura ug pagpalambo sa estado sa mga marginalized nga komunidad sa nasud. Tayo ay nagsisikap pa na mapalago ang sektor ng agrikultura hindi lamang dito sa inyong rehiyon kung hindi pati na sa buong bansa. Kapin 13,000 ka certificates of condonation with release of mortgage sa kapin 21,000 ka mga ektarya, balor 939 million pesos ang napudapud sab sa probinsya sa Region 12. Kini ang unang hugna sa condonation sa Region 12 subay sa Republic Act 11953 con New Agrarian Emancipation Act. Usa ka balaod nga naninguhang matabangan ang mga mag-uuma nga makalingkawas sa bayronon hilabi na sa mga taxes sa ilang yuta nga giugmad. Nga katumanan sab sa dugay ng gihandom sa mga benepisyaryo sa agrarian reform. Kagahapon sab, gihimo ang susama aktibidad alang sa mga ARBs sa Region 11. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.